Madayaw, Davao. Oh, kumusta mga kabaro, no? As pa karon mga kabaro. Taon-taon pag ko wala ka-upload sa Davao area mga kabaro, no? Davao region. Kaya nabisi ko katong nang adtuming og South Cotabato mga kabaro. Mas pa karon mga kabaro. Na ako diri sa Baguio district, Baguio proper. Na ako diri mga kabaro, no? Og as pa karon. Duha mi ni Mrs. mga kabaro, apa naguna si Mrs. sa barangay mga kabaro, no? Kaya dito ko mahuman sa barangay. Og tanaw na to diri magbaro, no, kung unsa na hitsura sa pila ka tuig na kung wala ka balik. Akong igsoon mga kabaro nasa Winis mga kabaro, no, apan wala naman sila diri nagpuyo. Mo to mga kabaro nga wala na pud ko nagaanhi mga kabaro, no. Mao ni mga kabaro sa ilang mismo nga barangay, barangay area. Op. Uhoy, napoy gamay nga palingki diri mga kabaro. Nagamay palingking mga kabaro. Oh, sa pagkaroon mga kabaro mingaw kay adlaw man Domingo mga kabaro, no. Oh, adlaw kabaro. Hoy, marami din mga kabaro. Oh, hoy, yan mga kabaro, no? Oh, paubos na mga kabaro, no, pa barangay. Pero diri sa mga kabaro makik-asitsit sa palibot diri mga kabaro, no. Ug unsay naa diri mga kabaro. Hoy, so nakita na ako mga kabaro, barangay siya pero daghan lag mga namaligya mga kabaro. Uy. Mayong buntag. Uy, napoy palingki ang gamay mga kabaro. Kini nga dalan mga kabaro, padung nino pawinis, patawan-tawan. Oops. Nya mga kabaro, no. Og ay. Diri ko tawan mga kabaro, no. Kaya di na ko mulapos do bukid dito mga kabaro, pawinis og tawan-tawan. Uy, naapure diri mga kabaro. The Kingdom of Jesus Christ. Uy, shout out. Shout out, no, sa Jesus Christ. Og ay mga kabaro. Oh. Nakita na ko mga kabaro. Daghan mo mga produkto diri mga kabaro, pero kas mostly diri mga kabaro prutas, durian, mangustin, pinya o lubi. May buntag ya. Pilang kilo niya? 330? 8? Ah, mahal din lubi doon, no? Ah, kabaro. Oh. Oh, hindi na maligag page mga kabaro diri. Oh, mga kabaro, no. Sa sulod sila hang mismo nga barangay mga kabaro, no. Sa barangay area mga kabaro, no. Ug biya nagagmay, maligya. Oh. Kabaro. Oy. Nya mga kabaro, padayon ta magbaktas mga kabaro, no. Kung ato pantanawon ning naa silang area mga kabaro, no. Oy. Sa pagkakaroon mga kabaro, siguro mga 6 years siguro ko kabalik diri mga kabaro. Nakita na ako mga kabaro, no, murag wala pa na bago, wala pa na nga outro. Okay na nga outro mga kabaro, no. Ang na-outro lang na igagmay nga mga nalinda mga kabaro. Layo naman is Davao mga kabaro, siguro mga 1 ka oras ug tunga gikan kag downtown sa Davao. Mabot ka diri mga 1 ka oras ug tunga mga kabaro, no. Pero naaya po nagabiyahe sama sa jeep, motor. Naaya po nagabiyahe mga kabaro, Uhoy. Bugasan sa Baguio. Uhoy. Ay, nari gitukod mga bago mga kabaro, pero wala pa nahuman. Ang among gusto ginunta atuan mga kabaro ni Mrs. Sa Bangbu Santuary lang unta. Nya karon ang nahitabo mga kabaro, no. Kasagaran man ito liguanan. Sayang ang pagkayo kung di ka maligo niya. Wala may dalang mga short mga kabaro, no, kung dili nga nilang mga kabaro. Kami dala, uy. Mga kabaro. Oh, dili kay dako, no, dili kay dako libuton nimo, no. Pero siguro daghan pa ni sa mga purok-purok dito sa gawas, pero lagi yun mga kabaro. Nya baktas naman na to mga kabaro, no. Uy. Gawa po na pagkatigra sa tubig mga kabaro. Wala gilubong kunin ni ingana lang mga kabaro. Ini sana diri ya. Tara mga kabaro, no.
pagkakaroon. Naman mineral tubig ya? Wala. Ato ra dito no. Tay, nay. Dugay na mo diri anay? Ha? Dugay na mo diri nagpuyo diri sa Baguio? Ito na, nagpipito. Pero dili pa hingaani sa una tayo no. Ano kayo po kasada? Mingaw pa kay diri ano, mingaw. Karon daghan na kay namuyo ay no. Umuyo dili. Ha? Daghan na umuyo. Pero mga dayo ra po doon, dayo. Daghan kami mga dunay mga kugunang balay, taga diri lagi na. Taga diri ra gid. Kasama taga diri gini. Alumad gid mo diri atay. Ni daghang kay salamat tay. Nay, agilan ko. Kaya mga kabaro ano. Dagan jud mga karaan pa diri nga mga balay tama na mga kabaro. Pure kahoy mga kabaro no nya ang silong. Ang silong mga kabaro girilubit og semento mga kabaro no. Nya uy, abo tayo diri panabo dayo. Taga panabo mo ma'am? Oh. Oh, magusa man diri ah. Wala ka diyan eh. Oh, ya kinabuhi oy. Yan mga kabaro no, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Kay, oy. Diyan pa rin mga bag-o pa rin nga balay din mga kabaro. Yan mga kabaro. Oh. Ano saan diri ah? Tapos lang gasolinahan na mga kabaro no. Bumblebee. Isa lang gasolinahan diri mga kabaro no. Kundi ang kining Bumblebee. Yeah. Yeah. Yan mga kabaro no. Og si Mrs. narito sa unahan mga kabaro no. Nagsabot yung Mrs. nga sa barangay siya magpaabot. Og sa pagkakaroon adlaw Domingo mga kabaro no, atong oras sayo pa kay sa buntag. Oy, ya. May buntag. Sitirada. Mo gyapon? Laglag. Unsa na diha ya? House. Banghouse ha? Ha? Ah. Banghouse sa unsa ya? GB? Unsa nang GB? Ah. Okay na tirada ni mo ya. Wai paray, wai kiray. Mahil piray. Unsa na diha ate? Banghouse sa GB? Opo. GB sa kanang sa Construction gani nga nakakuan gani anang sana nilang water source ba na siya? Sa highway gani. Ah, sa highway. Ang mga tao na dili ipang nag-reside. Ah, House nila ba? mo nilang banghouse mga kabaro no. Nya, unsa gani nga kahoy ni nara no? Hindi. Kasi ata. Akasya, dakuha no. Oy. Century na gini no, centennial na. Nya, ti ma'am, salamat ha. Nya mga kabaro no, padayon sa pagbaktas mga kabaro no. Og diri ka mga kabaro, perting bugnawa kay dako kay kahoy mga kabaro no. Pwede na dili nimo atupan. Perting bugnawa. Og kana diha mga kabaro. Uy. Tree house sulod sa mangga. May tree house mga kabaro no. Uy. Ya, bilip po ko sa tubig diri mga kabaro ba. Hinay kan tubig mga kabaro. Mga gas tubig. Dagko kay drainage, imburnal dagko kayo. Ya mga kabaro na padayon sa pagbaktas no. Uy. So diri pa dong. Uy. May buntag. Uy. Kamakop. Alliance Baguio. Baguio Alliance Gospel Church. Yeah, kabaro padayon magbaktas mga kabaro no. O nakita naman ninyo ang Baguio proper, Baguio district no. Diri mga kabaro, nyarong orasa. Hapit na alas 9 mga kabaro no, pero ang pwede ka mong bugnawa sa hangin mga kabaro. Bugnaw ang hangin. Bugnaw ang hangin, bugnaw dapat si mong lawas. Woo! Kaprisko. Yeah, kabaro padayon magbaktas mga kabaro no. Og sa panin na diri ah. Wala ra ko'y mga 20 minutos nga lipot diri ang akbaro no kay dili man kay dako ang area nga atong photo no. Dili kay sa dako. Dako ni siya mga akbaro pero mga sitio naman, mga sitio. Uy, diri. Akbaro. Kung diri ka magpuyo mga akbaro. Unang-una di na kinahanglan ka, diri ka magpuyo mga akbaro no. Unang-una di na kinahanglan nga mag-aircon. Bugnaw man. Ya, priskong hangin. Pag simot mo sa hangin, prisko. Uy. Diri mga kabaro no, ang
police station. PS11. Di lang nato i-focus kay mga kabaro no ang police station no. Oh, kung unsa ning diri aha. Siguro elementary school. Kabaro. Oh. Ug doon na ta sila ang mga kabaro, doon na ta sila ang barangay hall. Barangay hall. Pura gusto po na ako ang content mga kabaro no, mga barangay. Ug unsay mga gwapo sa barangay nga unsay mga gwapo nga area sa barangay. Sama ni mga kabaro. Kay kasagaran mo gud ako nga gikuan mga kabaro, mga lungsod. Oy. Barangay hall, Baguio proper. Tara na to mga kabaro no. Ang ilang barangay hall. Mao ni ang daan. Kabaro. Oh. Yara. Mao ni daan na kabaro no. Barangay hall, Baguio proper. Yan na po sila bag-o dito mga kabaro no. Dako bro mga kabaro. Nya sa ni diri ang kabaro. Salamat mga kabaro. Baguio barangay hall. Mao ni ang daan sa una. Nya hantod gihimuan og mga bag-o mga kabaro no. Pasalo mga kabaro. Hoy. Ganda lang mga kabaro no. Barangay hall nga daan. Yan sa taas mga kabaro no. Barag naa sila yung mga siguro kanang mga women's mga kabaro no. Na mga sewing machine. Mga sewing machine sa taas mga kabaro. Kanang gusto kag manahi, eskwela kag manahi. Siguro mo na ang purpose ana mga kabaro no. Oh, diri mga kabaro. Hoy. Ana kalami mga kabaro. Kana sila sariling ambulance mga kabaro. Ay sariling ambulance. Ako ni pangita mga kabaro, sarili pong fire truck. Undol ra po sa kalinan. Pero gafuro ta mga kabaro no, ug ngabot ang panahon. Ang matag barangay lagi po tayo sarili nga fire truck mga kabaro no. Pangutanag nga no. Ang sunog mo gud mga kabaro. Ang sunog man gud seconds na mga kabaro. Seconds or minuto ang sunog. Kaya magbiyahe pagkalinan, buta na lang sa Malagos na fire truck. Buta na lang niya na pakalayo ang biyaheon. Wala na mga kabaro, ugdaw na. Kaya no, siguro 5 minutos pinakataas bagong gipahimo ni mga kabaro no. Mga kabaro. Bagong gipahimo no nga barangay hall sa Baguio district. No, barangay proper hall o Baguio district hall. Ambot og isara siguro na sila no. Nya mga kabaro. Akong gipangita sa usa ka area mga kabaro no nga usa ka area nga akong adtuan. Ako jung una nga pangitao mga kabaro ang fire truck. Kaya naman mga kabaro, pinaka-importante mga kabaro fire truck. Kaya naman wata kabalo diha kanang gagmay nga establishment sa unahan. Butang na nato mga kabaro. Na mga emergency. Mukay masunog mga kabaro. Manawag pa sila og lain nga area mga kabaro. Manawag pa sila og lain nga area. Wala na taas na kayong sunog. Kaya naman biyahe, buwan lang ang biyahe mga kabaro. 15 minutos pinakapaspas wala na. Pagabot sa kuha na ugdaw na. Nya mo ni lahang Baguio Central Elementary School mga kabaro no nya. Padayon tas pagbaktas mga kabaro. Salayo nimo sa tan-awon mga kabaro. Wow, nya nay mga pine tree, dagkong kahoy, makaingon juga nga wow. Kalami diri mo puyo, bugnaw. Oh. Nya mga kabaro no padayon tas pagbaktas nya. Ako misis mga kabaro, tara mga kabaro. Sidekick na pero may ako misis mga kabaro no bisag asa ko mag-vlog. Siya ang gitawag nga dili ko ka-vlog mga kabaro kung wala si misis kay naman. Unang-una sidekick na ko na number 1, pinaka number 1 gina nga sidekick na ko ako misis. Pili ta mo sidekick og lain kay ganaman. Lisod na mga kabaro no. Mga kabaro. Hey. Baguio Central Elementary School. Pero naay 4th floor dito mga kabaro, siguro high school to dito banda no. Oh nya. Dito mga kabaro. Hoy. Nya. Mine. Dito ko mahuman sa kung naay high school. Sa high school ko mahuman sa. Kaya ako asawa mga kabaro no si Mrs. Nya kabaro na padayon sa pagbaktas. O ato pang tanaw no nakalami diri mga kabaro, limpyo king dalan mga kabaro. Wala gyud nga hugaw. Kundi limpyo. O unsa pa ni naa diri mga kabaro no atong tan-awon kung unsa pa naa diri sa ilang area. Uy.
Te, may buntag. Kung saan itong 4th floor, te? High school na to, elementary gyapon. Dito, ang kanang 4th floor diha, elementary. Nya ang katong dito sa high school, no? Ayusa, no? Barangay lang pero 4th floor ang iskilahan. Wow, po kayo bara. Te, salamat Nya magbaro, no? Padayon tas pagbaktas magbaro, no? Ay man tinga nakabalo ta magbaro. Abi mo gina kog high school na to dito ang 4th floor. Di kayo makita sa kamera magbaro, no? Na misis magbaro. Di kayo makita sa kamera magbaro kay tungod kay layo. Pero nagpangutan na ta magbaro. Wow! 4th floor. Nya. Padayon pagbaktas magbaro. Uy! Aha. Bawal sa hilot. May abandon nga balay mga kabaro. Abandonadong balay. O bawal sa hilot ang bawal sa ang hilot. Bawal sa ang hilot. Kabaro. Unsa ka ni diri sa una kabaro, no? Kini nga balay mga kabaro, no? O atong tadawon mga kabaro, kung unsay mga naa. Oops. Karaan na kay malaya mga kabaro, no? Siguro mga kabaro Centennial ni nga balay mga kabaro, no? Okay mga kabaro, wag gadi guba mga kabaro, no? Siguro mga kabaro tanaw na to mga kabaro, no? Kung unsay tako ni nga balay diri sa una mga kabaro, kaya nakita na ako mga kabaro, no? Mga kabaro tako ni nga balay kaya na si Arya unsa ka na diri sa una, no? Yakot balik tagawas uga to basahon tanan choy patyon. Pagka very good kay tanan choy patyon nya mga kabaro, no? Padayon ta sa pagbaktas mga kabaro, no? Ug unsa pa anaa diri dapita mga kabaro, no? Oops. Aha. Unsa ka na color nga tanan na to kabaro? Uy, sa school di sa National High School na mo ni nga kabaro, no? Ang National High School. Okay. Kato dito ganina mga kabaro. Sa nakita niyo mga kabaro, no? Elementary Baguio Central Elementary School. Ang kini diri mga kabaro, Baguio National School of Arts and Trades. Ako pagmangkon mga kabaro nga nasa YouTube channel mga kabaro, si Danny Snyle. Nasa YouTube channel mga kabaro niya. Diri siya mga kabaro, nag-graduate sa Baguio National School of Arts and Trades School. Ug sa karon mga kabaro, may buntag. Agilan ko Mga mga kabaro, no? Diri nag-graduate akong pagmangkon. Ug pindot pa rin mga kabaro, no? Bugnaw ko na akong eskwelahan sa pamangkon. Kaya ilahan mo kong balay mga kabaro. Nara dito sa Winis mga kabaro, no? Sa Winis, Barangay Winis mga kabaro, no? Nya sa pagkakaroon, hoy. Bago pa yun? I love being sad. Baguio National School in Arts Trades. School of Arts and Trades. Mga kabaro, no? Padayon lang tas pagbaktas mga kabaro, no? O basig na pa tayo makitaan nga bag-os tong pananaw mga kabaro, no? Uy. Barangay Baguio. Uy. Akong giganahan diri agad mga kabaro, ganina pa jud ko, no? Wala na lagi nalubong ang ilahang kuan sa tubig mga kabaro, no? Kundi gikuan lang sa drainage mga kabaro, no? Nya nakalami mga kabaro mo ni diri ang dili bahaon. Kaya naman unang-una bukid niya ang drainage mga kabaro. Perting dagkuha mga kabaro. Now, perting dagkuha. Nya hinahinay lang mga kabaro. Kung sa katong nang abroad mga kabaro, no, nga nasa gawas niya natanawan ninyo ni, no? Palihog og subscribe sa akong channel mga kabaro, no? Pa-subscribe ta mga kabaro sa akong channel, no? Kung namo sa abroad niya, dugay na mo sa gawas. Na nakita ninyo ni unsay na nga bag-o diri sa inyong lugar sa pagikan ninyo og karon. Subscribe ta mga kabaro, no? Og mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagkuyog sa Bisaya Vlogger og sa makaduha mga kabaro, no? See you next vlog mga kabaro. Og si Mrs. mga kabaro. Si Mrs. mga kabaro. Atong pagawayon. Mrs. kabaro, kabay.
Okay. Yan karon dali na kaputlo na karon og daghan salamat sa pagkuyog.